Ingon din, take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the Word of God. Sa dili pa ta mo padayon sa atong pagtuki niining atong mensahe karon. Ako mong gihangyo nga magampo usa ta aron giyahan ta sa balang espiritu nga atong masabtan kini atong mensahe. Ginoo, salamat kayo sa imong kaayo. Imong gipakamatyan dito sa cross kaming tanan aron kami makadawat sa kaluwasan nga among pagadawaton nga mensahe ka. Salamat Ginoo kayo sa imong pagpadala sa imong anak na si Kristo. Una siya mo'y nagagiya kanamo. Ugma Ginoo among paghisgutan ang helper na imong ihatag namo. Usa karon tuguti ang among sabton ang imong pulong pinaagi sa imong paggiya pag-open sa mga nahuna aron among masabtan ang imong kaluwasan. Kining tanan among gisalig sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Atong tukion kung unsa ning helmet of salvation apan sa akong gi-review ang primero gyud nga atong hisgutan mao ang belt, ang sunod ang shield, atong hisgutan usab ang shoes or shed, atong hisgutan ang shield kagahapon, karon atong hisgutan ang helmet nga mo'y nakit-an ni Apostol Pablo sa dihang iyang gitan-aw ang usa ka sundalo. Ang usa ka sundalo nga andam sa pakiaway. So unsa man gid ning helmet? Unsa may makatabang sa helmet? Nganong magkinahanglan man ta og helmet? Nganong ato mang sulubon ang helmet? Niya, what is a helmet? A helmet is a form of protective gear worn to protect the head. More specifically, a helmet complements the skull in protecting the human brain. The word helmet is the Greek word perkipalia. Kining nga word sa Griego dunay duha ka pinulungan gikan sa two root words. Ang primero pire, which means round. Second, kipali, which means head. Unsa may ginaprotektaran sa imong ulo? Unsa may ginaprotektaran nganong ato mangbutangan og helmet ang atong ulo? Kay niya dinhi nahimutang ang atong brain. Kung sa computer pa niya adri ang CPU sa computer. Kung mamatay ang CPU, wala, dili na mo function ang tanan. So kung mamatay ang brain sa tao, kung mamatay ang utok sa tao, dili na mo function ang tanan. Mauna nga ang atong kasing-kasing, maningkamot gyud og pump og dugo, paingon sa atong utok, kay nganuman, ang atong utok mo'y nagadala sa tanan. Mauni ang brain, mauni siya ang CPU sa computer sa atong lawas. So kung dili mo function ang CPU sa atong computer sa lawas, dili ta mo function as human being. Mauni siya nga atong protektaran. Mauni ang nakita ni Apostol Pablo nga importante kayo nga kabira nato ang atong ulo aron kung naay disgrasya maprotektaran ang atong ulo. What is the purpose of using helmet? Wearing a helmet can reduce the risk of head injuries, fatalities, in many activities including bicycle, snow sports, other recreational sports, and especially motorcycle. Matod pa sa report nga ang tao nga dili mogamit og helmet, kandidato siya nga mamatay sa aksidente. Ato na siyang hisgutan karon kung pipila ka porsyento ang mga tao nga namatay tungod kay wala sila nagamit og helmet. Over 90%, matod pa sa Wikipedia, over 90%, matod pa sa report ni John gikan sa atong World Health Organization Philippines. Ingon siya, over 90% of motorcycle fatalities ang namatay sa motorsiklo dinhi sa Pilipinas are due to riders na wearing helmets. Niadtong 2016, dunay
5,970 out of 11,264 road accident deaths in the Philippines were riders on passengers of motorcycle, tricycle, and other 2 or 3 wheeled vehicles. So atong timan ani. Kay kini atong Pilipinas daghan kayong magmotor. Pero na ako nakita gyud nga lugar nga na-enjoy nako ang pagtan-aw sa daghang kay motorcycle pag adto nako og Vietnam. Makita nimo sa Hanoi alone kay mo man ay capital city. Pag adto nako dito hilabi ang daghana over 6 million motorcycles running around Hanoi. Unya ang katawanan pa yun kay inig padagan nila wala sila gatahod og traffic light. So kung imo makita nga ready to ang mga motorcycle, sige gihapon gadagan, sige gihapon insert ana. Ingon ko sa among guide nga okay ra ni para ninyo. Ingon sa nga mao na ni among naandan. Nga gikan pa sa una kining mga motorsiklo dinhi wala ni sila gatahod og traffic lights. Kumusta ka sa Pilipinas? Abi man ako o pag adto na ko Thailand, nag-drive ako og motorsiklo dito. Abi na ako ang Thailand mo'y pinaka-worst nga mo drive sa motorsiklo. Apan ang atong Pilipinas pareha usab. Mas labi pag yun dito sa Hanoi, dito sa Vietnam. Mas grabe pa ang mga tao mo gamit og motorsiklo. So nganong ato mang protektaran? Kay ngano man og vulnerable ang atong ulo. Ang permirong maigo mao ang atong brain. Kung maguba ang atong brain, mamatay ta sa diha-diha. Panahon sa Roma, ang helmet gigamit sa mga soldiers gitawag og galia. Is a small helmet most famously worn by the heavy infantry of the legion. Anong mag-helmet man? Kay og naay pusil, kung naay pana, ang targeton either ang imong heart or ang imong ulo. Kung nakasulob ka og breastplate, so dili maigo ang imong heart, ang imong ulo mo igon. Pipila naman ka mga tao nga naigo, namatay tungod kay naigo ang ulo. Kaya nga naman, ang target sa kaaway, maugyod ang imong kasing-kasing o ang imong ulo. Sa panahon o niya, inigbalik, before mo balik ang Ginoo, di ba? Iyang ibutang ang silyo ngadto sa atong mga ulo. Kaya nga naman, ang ulo nag-signifies nga mo'y ga-control sa tibok nimong lawas. Mao'y CPU sa imong computer sa lawas. Kung maigo ang CPU nga nag-control sa imong tibok lawas, makontrol niya ang tibok nimong lawas, bisan ang imong kasing-kasing. Makontrol kung maigo ang CPU sa imong lawas. Niya ang evolution sa Roman helmets sa una nga panahon. So nagsugod ni siya og katong murag kalo ra nga gamay hangtod nadugay nga bisan ang kilid sa naong giprotektaran. Kay nga naman bisan pa og naprotektaran ang imong ulo, pero ang imong naong kun mo'y maigo, mamatay ra gihapon ka. So karon ang ilang helmet naanay proteksyon bisan dinhi sa ubos sa ilang naong. Kay nga naman kinahanglan gyud nga kumpleto ang pagtabon sa imong ulo, kay ang imong ulo naa diha ang imong brain. Sa akong giingon ganina kagahapon, akong gisgutan nga ni-appeal ko og Ironman. Wala jud ko maka-training niining full Ironman, half Ironman ra ako na training. So meaning katunga ra ni akong gipakita karon nga 4 kilometer swim. So naka-swim ko one time og 2 kilometers. Unya 180 kilometers katunga ra ni pud ako natistingan. So usahay mukuyog ko niining gitawag nila og century mile nga biking. So meaning 100 miles bike. Unya mudagan po ka kining full marathon, nakadagan na po ko og full marathon, kanang full gyud nga marathon. Pero wala na ko ni gidungan sa akong pag-appeal sa Ironman. So katunga ra ang akong giapilan tanan kay ngano man kun wala kay klaro exercise sa swimming palandaan dili na ka makasurvive. Kay ang gihatag ni anang 2 ka kilometro nga swim 1 hour and 10 minutes ra gyud. So kung dili nimo maapas ng 1 hour and 10 minutes, dili na ka pwede magbike, dili na ka pwede magrun. Disqualified na ka.
Sa dihang, sa akong giingon, nag-practice ko og bike. Kung wala pa ang helmet, nako ginasuot, inig, practice ako og bike. Siguro kining akong ulo, dugay na ning nabuak. Nato'y kausa nga, ning biyahe ko gikan sa Malangas, kay dito man ko nag-head teacher sa Malangas, o niya kay reporting man to, Marso, paingon ko sa conference, sa Western Mindanao Conference, sa Osamis. So medyo layo akong gibihian, o niya, anang si Manaha, wala kay ko nakatulog, tungod sa kadaghan sa trabaho nga tiwasunon, kay kini laging nag-apas ka nga mag-reporting, inig ka mag-reporting. Ang akong plano nga muadto ko sa Italan, inig ka man na mong tour dito sa Bohol. Sa dihang, ako may presidente sa una sa alumni sa Western Mindanao Adventist Academy, so ninghapit ko dito sa Western. Sa dihang paghapit ako dito, wala na akong mabantayan nga ang akong lawas, luya na dahi kayo, o niya nag-drive ko paingon sa Osamis. Pila na lang ka kilometro, doon na kayo sa hospital sa Misamis University. Doon na kayo, siguro mga 3 ka kilometro na lang, maabot na ko Osamis. Sa dihang, nakatulog ko, nga nag-drive. Pagbuklas na ko sa akong mata, ning paingon ako dito sa kanal. Pero tungod sa akong kapoy, tungod sa akong kaluya, gibalik na kong piyong ang akong mata. Sa dihang, gibalik na kong piyong ang akong mata. Wala na ko kabantay kung unsay nahitabo sa kalibutan. Nakalimot na ko kung unsay nahitabo. Katong babae, before ko naabot atong akong aksidente, iya kong gitry og para, kay gusto siya musakay sa akong motor. Manghit siya, pero wala ko ni hunong, kay nga naman, kapoy na kayo ang akong lawas sa pag-drive. Siguro, kung nihunong ko ato na ako'y ka-istorya, dili ko ma-aksidente. Pero kay gibalibaran man ako, siya mo'y nakadungog, nganing lagubo ang motor pag-abot sa unahan. Ingon siya, kung siya pa nag-describe, nag-istoryahan na yaman may, ingon siya, abi ni mo, unsay nahitabo. Sa dihang midagan ang motor, alam ko na ning lagubo, pag lagubo, napalong ang andar sa motor. Di iyang gihimo, iyang gidaghan, hadapit tuning lagubo. O niya, pag-abot niya dito, iyan ako nakitaan na unconscious ko. Siya nga, abi na ako, mamatay na ka. Kaya bisa kung saan ako kagpukaw, di naman ka mo mata. Pero sa kakapoy sa akong lawas, wala naging ko ni mata. O sa dihang nakamata na ko, ang unang na ako nakita, ang ako nang igagaw nga si Pastor Binasahan. Sa dihang pagmata na ko, ako nakita si Pastor Binasahan, ako nga, di aman lagi ka to. Nakahuna-huna na ko. Inako na aksidente ko no. Nakahinumdum ko nga before ko ning dasmag dito na aksidente na nakabalo ko nga ni naog ko pa yung sa kanal. Unya matod pa sa nagluwas nako nga ning bangga kuno ang akong motor dito sa punuan sa Kamunggay. Unya gikan dito sa punuan sa Kamunggay ning balik ang motor unya nadatugan ko sa motor. Kung wala pa ko helmet, patay nako atong panahon kay dito ko nabunal sa kanal. So ang helmet nakaluwas nako. Nga karon, inyo pa ko nakita din Kay kung wala itong akong helmet, siguro karon, patay na ko. Ato nga panghitabo. Unsa man gini ay ning kaluwasan. What is salvation? Nganong gikumparaman ang helmet ngadto sa kaluwasan sa tao? Kay ang Ginoo, unsa gani ang meaning sa kaluwasan is a religious concept that refers to the deliverance of people from suffering, evil, and death. So, mauna siya ang ipasabot sa kaluwasan. So, ang kaluwasan, mao ang paghatod nato o likay nato gikan sa atong mga suffering, sa atong mga pag-antos sa dautan o hilabi na sa kamatayon. Mauna siya ang ipasabot sa salvation. Dunay usa ka kurso nga naghisgot o nagtuon mahitungod sa kaluwasan, gitawag o soteriology. Sa Griego, ang soteriology, dunay duha ka words. Ang una, soter, means savior or presenter. Ang ikaduha, logos, means study of word. So, mauni siya sa English nga ang study of religious doctrines of salvation, gitawag o soteriology. Karon, nganong nagkinahanglan matag kaluwasan? Unsa may nahitabo sa kalibutan, nganong gikinahanglan man nato ang kaluwasan? Kung atong basahon ang atong Biblia, sa Genesis,
Oh no, versicle 1 says, Then God said, Let us make mankind in our image, in our likeness, so that they may rule over the fish of the sea and the birds in the sky, over the livestock and all wild animals, and over all the creatures that move along the ground. So unsa day gihimo sa Ginoo? Kauban sa balang espiritu ang tulo ka Trinidad sa Ginoo, naghimo sila og tawo sama sa ilahang dagway. Unsa may nitabo sa gibuhat nga ilang dagway. So, we were created perfect in the very first place. So, paghimo nato, perfecto ta. Apan unsa may nitabo? So, God created mankind in His own image. In the image of God, He created them male and female. Dili lang kalalaki, apan babayi og lalaki. Unsa may natabo sa gi-creation sa Ginoo? Iyahang gipanalanginan. Ingon siya, be blessed. God blessed them and said to them, Be fruitful and increase in number. Fill the earth and subdue it. Rule over the fish of the sea and the birds of the sky and over every living creatures that moves on the ground. So unsay trabaho ni Adan o ni Eva? Sila maoy nahimong ruler sa lain nga creation sa Ginoo. Kaysa wala pa gi-create ang tao, gi-create na daan sa Ginoo ang mga isda, ang mga mananap, ang mga butang, ang mga tanom. Unya ingon din ang Ginoo nga, kamo mamahimong ruler niining akong gipang-create tanan. So they were created ruler of this earth. Pero unsa nito po? Sa dihang gi-create pod si Lucifer, unsa ganito? Kung atong basahon sa Ezekiel 28 verse 15, you were created perfect in your ways from the day you were created, till iniquity was found in you. So susama sa pag-create sa tao, gi-create nga perfecto. Si Lucifer usab, gi-create nga perfecto sa Ginoo. Apan nakit-an nga dunay dautan nga plano si Lucifer, maunang gibutang siya sa kalibutan. Sa dihang naana siya sa kalibutan, nakahimo siya og kining conversation sa primero nga mga ginikanan nga gi-create nga perfect sa Ginoo. So kung atong basahon nining primero nga communication, iyang gigamit ang serpent, ang bitin aron sa pagpaila-ila sa iyang kaugalingon. Now the serpent was more cunning than any beast of the field which the Lord God had made. And he said to the woman, Has God indeed said, You shall not eat of every tree of the garden? Ha? Ingon na siya nga, wala. Ang iyang giingon, nga, ang kining naa sa garden, na ay usa ka punuan nga dili na mo ipakaon. So kinsa man tong serpent nga atong gihisgutan dito sa creation sa kalibutan. Ingon diri sa Revelation 12:9, so the great dragon was cast out, the serpent of old, called the devil and Satan, who deceives the whole world. He was cast to the earth, and his angels were cast out with him. So dili ta matingala nganong karon daghan kayong gapagsulay nato nganong niya sa tanas gisiging gasulog-sulog nato. Mao siya hinungdan nganong ipasulob nato ang protektar, ang moprotektar nato nga gikan sa Ginoo. Kay ngano man niya ang Satanas. Nahimo tang under sa Satanas sa panahon nga si Eva nakasala og ang atong mga unang ginikanan. Now the serpent was more cunning. Sa akong gisgotan ganini, ingon siya nga, and he said to the woman, Has God indeed said, You shall not eat of every tree of the garden? Unsay giingon sa woman? And the woman said to the serpent, We may eat the fruit of the trees of the garden, but of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God has said, You shall not eat it, nor shall you touch it, lest you die. So, ang conversation nagapadayon. Ingon na yan, Satanas, nasayop ka. Apan, ang buot, pasabot sa Ginoo,
nga kun mukaon ka ani, mahibalo ka kung unsay maayo o unsay dili. Ako mong hunmon karon, ako mong ipa-imagine nining daghan kayong mga candies. Pag-abot ni mo din isip usa ka tag-iya sa mga candies, ako mong gihatagan sa tanan nga mga butang. Sige, bisag unsa nga candy inyong kanon, libre tanan. Basta, musulod mo din ni ako ang tindahan, libre tanan ang inyong kaunon. Unya, unsa man yung kaingon, nako, of course, umulakaw mo, makaingon mo nga pinakamaayo ko nga tao sa kalibutan, kay nga naman na ako'y daghang candy, unya, gipaadto ta mo, gipakaon ta mo tanan. Pero sa dihang gagkaon mo, ako mong ingnan, alisa mo, kaya na ako'y i-introduce ninyo. Ni ay usa ka kwarto din hinga gamay. Ang tanan nga mga chocolate dire, ang tanan nga mga candy dinhi, puro ni siya makamatay. Busa, ako mong ingnan, nga ayaw mong anhin dinhi, kay kining chocolate dinhi, makamatay ni. Sa dihang mo gawas mo sa akong tindahan, unsa man yung ikayon sa mga tao. Mo istorya ba mo, ni adtong usa ka gamay, nga room dito, nga poisonous, o mo istorya mo sa mga tao nga ako mao ang maayo nga tao kay nagpakaon niyo sa tanan klase nga kindi. Of course, malimta nato nga didto di ay sa gamay nga kwarto dunay Satanas. Kung ako mong i-offeran karon ni adtong poisonous nga mga kindi, I'm sure nga dili gid mo mukhaon. Pero kung i-allure mo sa Satanas, dili nako masiguro kay even si Eve nakakaon gid siya ni adtong prutas na unta dili ipakaon nila. And when the woman saw that the tree was good for food, that it was pleasant to the eyes, and the tree desirable to make one wise, she took of its fruit and ate. She also gave to her husband with her, and he ate. Dinhi nagsugod ang kasalanan sa tao. Dinhi nagsugod nga kita mo'y na-under na sa Satanas. And we are now under Satan. Tungod kay atong gitugyanan, atong gihatagan og katungod ang Satanas nga mudominar nato. Kung atong basahon ang Job, sa dihang gitintal si Job, si Satanas nagsuroy-suroy sa kalibutan kay nga naman siya mo'y natag-iya sa kalibutan. Tungod kay si Adan o si Iba, iyang gitugutan si Satanas na mo'y mudominar sa atong kalibutan. Kay kung wala pa makasala ang atong mga ginikanan, dili unta si Satanas makadominar sa atong mga kinabuhi. Apan kay gitugyanan, so nahimo na siyang, nakadominar na siya sa atong mga kinabuhi. So when the woman, Romans 8:7. The mind governed by the flesh is hostile to God. And it does not submit to God's law, nor can it do so. So kung atong hatagan ang yawa sa pagdominar nato, mahimo na tang kontra sa Ginoo tungod kay ang atong kinabuhi naa na sa unod. So kung unod nun nga pag kinabuhi ang atong masunod, mahimo na natong kontra ang Ginoo. Kay nga naman, nahimo na tang sakop sa atong kaaway nga mao Satanas. Unya, dili na ta mutuman sa balaod kay nga naman, kay ang balaod sumala sa atong gisgutan sa una pa yun nga topiko nga mao ang kamatuoran, nga mao si Kristo, batasan ni Kristo. Kun naa na ta nagkinabuhi sa unod, dili sa espiritu, ato nang kontrahon ang batasan ni Kristo nga mao ang balaan na sugo sa Ginoo. Unsay giingon sa Roma 3:23? Ako ra ba nakasala? Si Adan o si Iba ra ba nakasala? Dili. Kita tanan. Ingon dinhi, for all have sinned and come short of the glory of God. So karon kay kita tanan nakasala sa atubangan sa Ginoo. Kitang tanan nakasala sa Ginoo. Unsa may atong himuon? Doon na istorya sa nga gihimuan o salida, gitay tulan og Saving Private Ryan. Kining nga istorya,
usa ka private nga giluwas sa usa ka grupo sa mga sundalo. Gipanguluhan ni Captain Miller. Sa una, sa panahon sa gubat, before sa gubat, dunay gipasaka nga law ang US nga kung ang mga igsuon mamatay, kung naapay mabilin nga igsuon, kinahanglan luwason ang usa ka igsuon kay mo nalay mabilin nga anak nga buhi sa ginikanan. So kining ginikanan ni Private Ryan na nawag sa kadakuan sa US nga unta kay namatay naman, gi-report naman nga namatay ang iyang tulo ka igsuon. Gusto nila nga luwason ang iyang usa ka anak nga si Ryan. So, gisubo si Kapitan Miller nga ipapangita sa iyang mga kauban alang sa pagluwas rescue mission kang Ryan. Kinsa ilang kontra aning panahon didto man gigubat sa Amerika ang nisulong ani ang mga Germany. Sa dihang pagsulong sa mga Germany, ang kini si Captain Miller kauban sa iyahang mga trabahante nga dili gyud mag-aaway ang uban kanila mga reserve nga mga sundalo pero dili gyud manggugubat nga hasagi kayo. Gisugo sila sa pag-save kang Private Ryan. Sa dihang miadto na sila sa ilang mission, daghan kay nahitabo ug sultian ta mo sa tinuod kini magluwas ka og mission, dili kayo siguro nga makabalik ka nga buhi. Kung ato ganing subayon, sa ilaha tanan, doon na duha nga nabuhi sa ilang pagbalik. Apan si Captain Miller, samtang siya naigo sa bala. Ang nakaigo niya nga bala, katupag yung kontra niya nga iyang giluwas. Sa dihang hapit sa mamatay, sa mamanakit ang Syrian. Siya gusto kong mapauli ka sa imong ginikanan kay maora ni mission na akong matuman para nimo. Imong hunaon nga amo kang gipakamatyan aron ra gyud makapauli ka sa imong ginikanan. Busa pauli intawon. Karon mahinomduman ni Private Ryan si kapitan nga mo'y nagluwas niya gikan sa iyang kalautan. Naay usa ka tawo nga nagluwas nato. Mao ni siya si Hesukristo ang nagluwas nato. What is the helmet of salvation to you? It is the plan of salvation God offers. Dunay usa ka istorya nga gihimong sa Adventista man ang aktor ani. Kung nakaadto mo sa usa sa mga camping nga nahitabo sa Amerika katong worldwide camping, si Desmond Doss niadto sa dito ug niadto mo dito makakita mo niya. Unsa may istorya ani? This is all about the Hacksaw Ridge. Ang Hacksaw Ridge muni gubat sa una sa panahon before sa World War II. Unya ani nahitabo sa Hacksaw, Japan. Si Desmond Doss usa ka Adventista nga nahimong medic nga makig-away nga walay armas. So siya ra ang na-record nga usa ka sundalo nga dili magdala og armas. Busa ang mga kapitan nga giapagyan nga gustong ipadala si Desmond Doss dili mosugot kay nganuman mamahimo ra siyang inutil inig-abot didto kay didto man siya armas. Pero dunay usa ka kapitan nga ni-accept niya unya nidala niya ngadto sa gubat. Sa dihang nagsugod na ang gubat, ang trabaho ni Desmond Doss usa siya ka medic. So dili siya mo pusil, dili siya mo patay og tao, apan muluwas og tao. Kung imong subayon ang istorya, sa dihang naapikhan man ang US sa batok sa mga Japanese, ang ilang gihimo, dito sa ridge, dito sila nanaog aron pabaton sila og safety sa ubo sa ridge. So mao ni siya ang bukid nga ilang giagian. So kung naay luwason si Desmond Doss, iyahang ikarga gikan sa ibabaw paingon dito sa ubos. Kay ngano dito sa ubos, dito ang ilang salvation. Dito sila maluwas, dili na sila maadtuan sa mga Japanese. Kabalo ba ka kung pila ka mga tao ang giluwas ni Desmond Doss sa iyahang pag-duty ni adtong panahon, dili lang kay usa, dili pulo, dili 20, apan 75 kabuok.
ug nanahimo nga ang Amerika naghatag niya og pinakataas kayo nga award alang sa iyang serbisyo sa tao. Pero dili lang ni mao. Dunay usa ka tao na dili lang 75 ka mga tao ang iyang giluwas apan pila ka buok kitang tanan iyang gihatagan sa kaluwasan aron kita magkinabuhi kauban niya. Kung naaman tayo mga sala nga nahimo, kung nahimo matang under sa Satanas, makabatunta sa kadaugan pinaagi ni Kristo. Ingon si Nicodemus, sa dihang nangutana siya kang Kristo. Nigduol siya kang Kristo anang gabi. Nganong gabi man siya niadto kay mahadlok siya nga makit-an sa iyang kauban nga mga Israelites. Now there was a Pharisee named Nicodemus who was a member of the Jewish ruling council. He came to Jesus at night and said, Rabbi, we know that you are a teacher who was come from God, for no one could perform the signs you are doing if God were not with him. Ingon na siya, and Jesus replied, Verily, very truly, I tell you, no one can see the kingdom of God unless they are born again. Dili ka makasulod sa gingharian sa layan kung dili ka magpaka-tao pag-usan. How can someone be born when they are old? Matod pa ni Nicodemus, surely they cannot enter the second time into their mother's womb. Pero unsay giingon ni Jesus, verily I tell you, no one can enter the kingdom of God unless they are born of water and spirit. So unsaon di ay aron matao ta pagkausap atong ihatag ang atong kaugalingon, atong dawaton si Kristo na atong manuluwas pinaagi sa bautismo, water and spirit. Nakahinumdum mo sa pagbautismo ni Jesus. Kasadihang didto siya sa Jordan River, gibautismohan sa iyang igagaw nga si John. Gibautismohan siya sa spirit and truth. Nga imo nakita nga ang espiritu sama sa usa kadab ning puyo, ning tugdon ngadto kang Hesus, ug ang espiritu nakig-uban kang Hesus sa iyang pagministro. Mausab ni mahitabo nato mga kapaglaom. Kung gusto kita nga dunay kausaban ang atong kinabuhi, madawat nato ang kaluwasan sa Ginoo. Usara ang paagi. Maura ang paghatag nato sa Ginoo pinaagi sa santos nga bautismo. Kung atong ihatag atong kaugalingon pinaagi sa santos nga bautismo, hatagan ta sa Ginoo og kaluwasan. Kini nga kaluwasan, maghatod na to niya. Siguro dunay bautismo nga mahitabo karong Sabado. So kung interesado mo nga magpabautismo, ako mong gihangyo nga doon na may number dinhi sa atong pagsibya. Pwede mong mo text, pwede mong mo tawag. Kay dunay mga tao nga muduol sa inyong panimalay kung modesider mo sa pagdawat og bautismo. Ako mong gihangyo nga og willing mo nga mohatag sa inyong kaugalingon alang sa bautismo, dunay mga tao, atong mga pastors nga naasan, bisan asa man mo karon, isulti lang ninyo kung asa mo nga lugar. I-text ninyo sa amo, kay amo mong i-channel ngadto sa local na Seventh-day Adventist Church. How can someone, sa versikulo 6, ingon, flesh give birth to flesh, but the Spirit give birth to spirit. So ang desisyon sa pagdawat sa bautismo, tulo ka desisyon atong himoon. Number 1, kung unsa nga kurso atong kuhaon. Ikaduha, kinsay atong banahon o asawahon. Ang ikatulo, atong bang dawaton si Kristo. Kung atong dawaton si Kristo, mo ni ang desisyon, ang pinakadako nga desisyon nga imong mahimo alang sa imong Ginoo. Kung tuo ka nga ang atong mga mensahe dinhi nakapausab nimo, nga willing ka mohatag sa imong kaugalingon alang sa imong Ginoo. Ako kang gihangyo. Masumala sa akong giingon ganina, pwede nimo i-communicate sa amo. Kung gusto ka magpabautismo o gusto ka magdugang og tuon, Biblia, ihatag na ang imong info kay among i-follow up nga ikaw maduawan inig mo communicate ka namo. Samtang ako mag-aampo
Nanginaot ko nga imong kuhaon ang imong cellphone, imong gamiton ang imong computer, imong gamiton, imong i-text ang amo nga number. Unya ibutang nimo imong ngalan ug taga-asa ka. Unya mohatag ka og phone number ug imong address. Sa diha usa sa mga sakop sa Adventista del Sixth Dia, magaduol kanimo kung unsa imong kinahanglan. Kung nagkinahanglan ka og pag-ampo, ako kang gihangyo nga mangduho ta karon kay atong giampo sa Ginoo. Ginoo, salamat kayo sa kaluwasan nga imong gihatag, imong gi-offer ngadto sa cross. Kaluwasan, Ginoo, na kung kami magadawat kanimo isip among personal nga maluluwas pinagi sa santos nga bautismo, imong pagautron ang among kinamoy ug ang balang espiritu magagiya kanamo, magapuyo kanamo ug mahimo kini nga among magtutultol kung asa man kami pahingon. Ug Ginoo among pagatun-an kini ang balang espiritu isang among gisgutan karon. Nagalaom kami na imo kaming giyahan, imo kaming hatagan og kusog, imo kaming hatagan og maayong panghuna-una na dili namo ikaulaw ang among desisyon sa pagdawat kadawat sama kang Nicodemus. Samtang siya magmiduol siya ni Kristo, iyang nabatnan Ginoo ang kaluwasan tungod kay iyang nasabtan na sa diha kanimo, diha sa among manluluwas nga mao si Jesus nga nagpakamatay kanamo sa krus ug nabanhaw oy among buhing paglawom. Oy hatag kanamo og kalampusan ug kadagaya sa kaluwasan. Hinaot kami na among hatagan kami og maayong desisyon karong gabi among madawat ikaw nga among personal nga manluluwas. Salamat sa imong pagkamay. Tanalig sa ngalan ni Jesus.